Levitico 11. Unya ang Ginoo miingon kang Moises o kang Aaron. Sultihi ang mga Israelita nga kining mosunod mao ang mga mananap nga mahimo ninyong kanon. Bisan unsang mananapa nga pikas og kuko ug muusap sa ilang kinaon mahimo nga kanon ninyo. Apan ayaw ninyo kana ang kamelyo, ang koneho o ang liebre. Kinahanglan nga isipon nga hugaw kining mga mananapa kay muusap kini sa ilang kinaon apan dili pikas ang kuko niini. Ang baboy bisan tuod kun pikas ang kuko niini, dili man kini muusap sa kinaon, busa hugaw kini alang kaninyo. Ayaw kamo pagkaon sa karne niining mga mananapa o muhikap sa patayng lawas niini kay hugaw man kini alang kaninyo. Sa mga mananap nga nagpuyo sa tubig, makahimo kamo pagkaon niining mosunod. Ang tanan nga anaa magpuyo sa kadagatan o sa mga suba nga may kapay o mga himbis. Apan bisan unsa nga anaa sa kadagatan o sa mga suba o sa katubigan nga walay mga kapay o mga himbis, dili angay kanon. Kanang mga mananapa kinahanglan isipon nga hugaw. Ayaw kamo pagkaon kanila og likayi ang ilang patayng lawas. Ang tanan nga anaa sa katubigan nga walay mga kapay ug mga himbis, hugaw alang kaninyo. Mao kining mga langgama ang dili ninyo makaon kay hugaw. Ang agila, ang gripon, ang esmerehon, ang banog, ang tanang matang sa mga manaol, ang uwak, ang abistros, ang pungaw, ang laro, ang tanang matang sa ananangkil, ang ngiw-ngiw, ang gamaw, ang lapay, ang itik, ang pelikano, ang kalamon, ang nagkalain-laing matang sa tabon, ang abubilya ug ang kabog. Mahugaw usab alang kaninyo ang tanang gagmayng mananap nga pak-an nga adunay upat ka tiil. Gawas lamang ni adtong adunay mga lutahan, tunga-tunga sa tiil ug paa nga maoy ilang gamiton sa paglukso sa yuta, mahimo ninyo silang kanon. Makaon ninyo kining mosunod ang tanang klase sa dulon, timos, ug apan-apan. Apan ang ubang gagmayng mananap nga pak-an ug may upat ka tiil, hugaw alang kaninyo. Bisan kinsa ang mohikap sa patayng lawas niining mosunod nga mga mananap, mahugaw hangtod sa gabii. Ang tanang mananap nga may kuko nga dili pikas ug dili muusap sa ilang kinaon, ug ang tanang mananap nga may upat ka tiil ug may talinis nga mga kuko, hugaw alang kaninyo. Ang mohikap sa patay nilang lawas mahugaw hangtod sa gabii. Kinahanglang labhan ang biste ni adtong magdala sa patayng lawas niini, magpabilin siyang hugaw hangtod sa gabii. Mao kining mga mananapa nga nagkamang sa yuta ang isipon ninyong hugaw. Ang milo, ang ilaga, ang nagkalain-laing matang sa halo, ang tuko, ang buaya, ang talukto, ang ibid, ug ang kamilyon. Mao kini ang hugaw sa tanang mananap nga nagkamang ug ang mohikap nini kung patay na, mahugaw hangtod sa hapon. Mahugaw usab ang bisan unsang butang nga mahulugan sa ilang patayng lawas sa walay pagpili kung kini galamiton ba nga kahoy o bisti ba o panit o sako ba hinuon o bisan unsang galamiton. Kinahanglan nga ihumol kini sa tubig ug magpabiling kining hugaw hangtod sa gabii. Unya, mahinlo na usab kini. Kung ang usa kanila mahulog sa sulanan nga hinimog yuta
ug tanang sulod niini mahugaw, busa buka ang sulanan. Bisan unsang pagkaon nga matuluan og tubig gikan sa maong sulanan, mahugaw lakip ang tanang matang sa ilimnon nga diha sa sulod sa maong sulanan. Mahugaw ang bisan unsang mahulugan sa bisan unsang bahin sa patay nilang lawas. Kung ang mahulugan usa ka hudno o lungaganan, bukon kini, hugaw kini, busa isipa ninyong hugaw. Ang usa ka tubod sa tubig, usulanan sa tubig, magpabilin nga hinlo apan ang muhikap sa patay nilang lawas, mahugaw. Magpabilin usab nga hinlo ang bisan unsang liso nga igtitisok nga mahulugan sa bisan unsang bahin sa patay nilang lawas. Apan kun ang liso bubuan og tubig nga nahulugan og patayng lawas, mahimong hugaw ang liso. Kung namatay ang bisan unsang mananap nga mahimo ninyong kanon, ang mohikap sa patayng lawas niini mahugaw hangtod sa gabii. Ang mukaon sa patayng lawas niini maglaba sa imbiste ug magpabilin siyang hugaw hangtod sa hapon. Ang magdala usab sa patayng lawas niini kinahanglan nga maglaba sa imbiste ug mapabilin siyang hugaw hangtod sa gabii. Ayaw ninyo kana ang tanang mananap nga nagkamang sa yuta kay hugaw kini. Bisan unsa nga nagkamang o naglakaw sa upat niya katiil, o bisan unsa nga daghag tiil, ug ang tanang nagkamang sa yuta ayaw ninyo kana kay hugaw kini. Ayaw ninyo duhiga ang inyong kaugalingon sa ilang kahugaw, ug ayaw ninyo bulingi ug hugawi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagkaon, sa bisan unsang nagkamang sa yuta aron dili kamo mahugaw. Kay ako mao ang Ginoo nga inyong Dios, busa balaana ang inyong kaugalingon kay ako balaan man. Ayaw ninyo hugawi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagkaon sa mananap nga nagkamang sa yuta, kay ako mao ang Ginoo nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto aron mahimong inyong Dios, busa pagbalaan kamo kay ako balaan man. Mao kini ang balaod mahitungod sa mga mananap ug sa mga langgam ug sa tanang binuhat nga naglihok sa katubigan ug nagkamang sa yuta, aron kamo makaila sa hugaw ug sa hinlo sa mga mananap nga mahimong kanon ninyo ug sa dili ninyo angay kanon.